ka? Relo. Relo, maguba, Cellphone. cellphone, bisan unsa klase nga cellphone. Ako cellphone na ba relo? Oh, dali ma'am, ato ang paliton ma'am. Mandar pa, unsay guba niya ma'am? Sa gubaan ni. Wonder pero wala tiil. Wala tiil. Oy na ni ba? Ni. Kani ma'am, unsay gubaan ni? Ina na maon. Ah, pila may imong hatagan ni? Napay mga silver di ma'am kana mga kwintas. Wala mora na. Ay, dito pa man ni siya ma'am. Karaan ang kwarto mo, basi na ako karaan di ang Oh, kwarto. sawi karan kaniya sa. Sige, sige. Ano pa mo? Ayo pa ni. LCD siguro. Power. Tara na yung power ani. Kani. So na. Palit ka ni kani. Na. Ay, bag-up pa mo na ma'am. Karaan na ni oy kay kandun tirte pa bayan ning kwarta niya. Bago pa mo na siya man kato kung pagka 1960s. Oh my God. Kato ko ang karaan na jud kay ba. Na kay kalain-lain karaan diha. Karaan? Oh, Nakoy karaan kayo. unsa man? Singalong palit ka to? Singalong. Oh. Asa man kita ko mo under pa. Ah. Karaan na. Kuan ni siya karaan na kay ba niya butang gawas. Oh, man, okay pa man kala. Oh, tingog pa man eh. Tingog pa rin nga dilabay mo ni. Ako na lang kuan kay tiguan naman kay tingog god. Ay, musa-musa di tingog sila lang de. Oh, okay. Karaan na. Ikaw ni baga ni usaw mo pag-adjust sa paayo na mo. Paipausa ba ni mo tingog ani? Ah, sige pila mo nga tayo ka. Ibalik Ano ni paliton? Palagyan lang ko na naman ito 100. Pinakabarato na. 100. Oh. Nagbay na lang ni bongbong na gud taro. O pa magkalingkod sa bongbong. Unya ba mas July? Oo pa tay presidente Rodi. Wala pa. Nagbay tigil ko ni atang hospital lang hanyo. Ah, pwede na kayo kumita. Ya akong payo ni 500. Payo ni. Ayo mo diha, ayo. Ayo mo diha, gubaon. Tanang klase sa guba, ayuhon. Tanang klase sa guba, ayuhon. Ay, Oh, maayo kag mga kon unsa gi ayo mo ya, maayo ka mga ngani. Oo ka. okay ni. Oh, ayo ko ni. Ayo ko ani ayo bi. Uy, sa ato. Sa. Amo amo ni singalong. Imo ni gipalit. Oh, itong balay dito nga tambok babae. Ay mo ha tawa? Oh. Aw. Nya dili ka kapausap sa tingog gani. Ano naman? Tingog gani tiguang man. O guwang ng tingog kanin niya. Karaan naman. Ya, mabayad ka sa akong separation pay ano yung palitag maayo ko na eh. Kaya naman ayo na. 350 man ang kuwanan ko pangayo sa kuwanan eh. Wala hanyo. Yun na, pero sa pagkapalit ni mo sa kong asawa, ginangan mo na. Mahalo sa ano eh. Pero sige, kung makapayo ka na, kapalaki ka sa tingog ani ka. Normal lang ang tingog, batis tingog ani. Nakay ko nako, nakay award. Sige, award ako. Nan ka award. Oh. Ay kabala ka. Ha? Pari, welcome kay kadin. Ay, kanindot ko anak ko. Ay yes. Nga, Paliw ko kayo ano niya. ito man tigwa nga taon ning singalungan daw. Kailangan mo po yun. Ano ka oy? Lumayo siya kay Kurang Musa. Wala mo kay bana. Wala. Yan. Tarungan ni kayo ha. Ayun ko ni kayo. Kana. Hindi na natin madalo sa inyo. Balik hindi pa kapayo na diha. O sige, Aron mapistingan ni mo dito. ibalik ko ni ugmahanya. Kaya ka di ugma. Wala ka kayo. Danong please pala ya ato ko ngayon. Sige. Salamat kayo. Okay. Pamaga kay bana. Wala. Kadagan ko na. Wala akong ban. Testing ko na, may testing lang. Sige, sige, sige. Ayuhon ko ni. Ibalik ko na yan. Dali ko ni ayun. Kumaong ko ni maayo. Gang! Ano good? Imo na ning gibalik ya di ay. Oh, balik ya ay. Ah, ipaayo ni nako, ipaayo nako. Bayos na palit. Oh, ayo gani nako gani. Imbo ko. Ayo ra kini. Mobile sa 300 pila bigyan man niya. 50 na gani. Ah, karon kabayan sa 300 kwinta na ko ani. Oh my God. Ayuhon ko ni. Mabawi. Ayuhon ko ni. Ayuhon ko ni. Ayaw ha. Kaya ba na ko ani? Puti sa iyo na ani ayuhon. Ayuhon ko ni. Oh my God.
Ipaantinahan. Na. Okay. Dali na kani. On, power. Pak. Puskan volume. Pak. Oh. Bulgar Secreto Time. Kini sa limukoy, iya tong uyab ang nakapalit nako at nga kung maayo ko mag turjak sila. Atay ayaw sugot ma'am. Ayaw gig sugot ma'am nga kana nga na mabalik na siya dito kay mag turjak kay silang duha. Patay, patay, patay. Bulgar time, bulgar time.